Nakuhaan sa video kining pagdasmag ug pagdaro sa usa ka sports utility vehicle sa ubay-ubay nga mga sakyanan sa highway sa Mandaue City. Migawa sa investigasyon nga may medical concern di ay ang driver nga wa na makakontrol sa sakyanan. Ani ang report. Makitang daw miikis-ikis ang sakyanan na kaigo sa traffic cones dayon milahos pa ngadto sa usa ka taxi. Midiretso ang maong sakyanan sa bakante nga luna kilid sa dan apan milahos-lahos pagyod ang SUV ug midaro sa lain nga sakyanan ngadto na sa Picas Lane sa A. Soriano Avenue. Duha ka mga bisikleta, duha ka taxi ug tulo ka private vehicles ang nabanggaan. Ang video kuha sa usa ka motorcycle rider nga nakadesisyong mag-record ug i-document ang nahitabo. Nakalikot lang duha ka tiguang nga nakabike. Oo. Construction. Dito lang duha ka laki. Naglabagan ko sa motor, ni-address nila niya na naganti, nilikto, nagkatimutin, wato dito lang i-start ang video. Sa investigasyon, nasuta nga nagka-medical emergency DI ang senior citizen nga driver nga walay kuyog ni adtong higayuna. Ang 73 anyos nakasinati og low blood sugar o hypoglycemia attack maong nawad-an og control sa sakyanan. So niresulta kani siya sa murag nahimo siyang half conscious while driving o niya dili na niya malihok iya mga tail o iya mga kamot mo to. Pero there was makita man nato sa video no na misuway gyud siya paglikay bisa pa man nakadasmag siya pero misuway gyud siya sa paglikay sa uban mga sakyanan. So mo na toy assessment sa ato sa investigator. Auhag sa kapulisan sa mga drivers mag-amping kanunay sa dan ug ikonsidera ang kapiskay ug medical condition sa dili pa magmaneho. Nico Sereno, GMA Regional TV Live.